Marso karong tuiga, gipasirado ang Dao Falls nga kabahin sa Agimit Falls sa Samal Island, human nakitaan og taas nga E. coli content sa tubig, apan asa gikan ang maong kontaminasyon. Atong sayron sa ikaduhang hugna sa RTV Presents ni Kent Abrigana. Human nasayran ang taas nga E. coli content sa tubig sa Agimit ug Dao Falls. Dayon nga gisuta sa City Environment and Natural Resources Office Igacos, City Veterinary Office, City Planning Office ug City Engineers Office ang mga posibleng nga tinubdan sa maong kontaminasyon. Upon investigation, wala kay mga balay-balay o mga housing sa whole stretch sa riverine sa Agimit. But we have found out nga sa upstream niya, sa different barangay, actually in barangay Tagbitanag and Likop, daghan og mga sources gid sa pollutant such as mga babuyan. Sa ilang inspeksyon ni adtong May 9, 7 ka mga babuyan ang ilang nakita nga anaaduol sa mga creek. Most of the backyard racers nato kay 99% sa ato ang mga swine racers diri mga backyard man nagyud sa duol sa mga creeks, no, nasa duol sa mga creeks so niya ang ilahang mga hugaw padulok yun sa creeks. Gani, sa 7 ka mga babuyan, usa lang ang adunay permit, samtang duha ang nahimutang sa residential zone. We have city ordinance, no, on livestock and poultry approved in kung dili ko magkamali 2018. Naigialaw nato nga magbuhi sila, pero kailangan nga ila pong register ang ilahang mga backyard farms, no, para at least mo follow pod sila sa guidelines nga giset sa mga ordinance. Kauban ng Senro ug City Veterinary Office, gisuta sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang usa sa mga babuyan sa Barangay Gilon nga nalakip sa ilang listahan. Kung makita ninyo mga kapuso, no, kining hugaw sa usa ka piggery dinhi sa Barangay Gilon sa Samal Island. Nagadiretso lang siya padulong ni ining creek nga makita ninyo dito sa unahan. Posible matod pa mga kapuso nga kung mulan o kusog ang tanang hugaw ni ining piggery mudiritso sa water source sa Agimit Falls. Part po sa mo ang mga recommendations is magkuangod sila o mga septic tanks nila to prevent also possible contamination po. Since there is still, no, a threat from African swine fever. Gani ang tagdumala dining usa ka babuyan sa Barangay Tagbitanag, miingon nga aduna sila'y septic tank alang sa hugaw sa ilang mga baboy. Apan mula pa ang hugaw sa ilang septic tank kung mukusog ang ulan. Dili na siya mo, kung makita nato, dili na siya makaabot talaga sa pinakababa. Kay gitamna na mo siya og tangkong and plants. Tung kusog ang water, ang rainfall talaga, kanang kuan lang siya, mo awas lang siya. Sa karon, ginahanay pa sa Samal Island LGU ang pagpatuman og deadline sa hog racers nga tumano ng ilang rekomendasyon kabahin sa mga hugaw nga nagaadto sa Agimit Falls. Samtang, dunay pahinumdum ang City Veterinary Office sa hog racers nga dili motuman sa balaod. Sa city ordinance nato, penalize po sila. Na corresponding penalty if they will not follow with the set deadline. Sa nagpadayong rehabilitation sa Agimit ug Dao Falls, pipila ka mga establishmento nga kanhi naga-operate duol sa maong falls ang nagapangutana kung kanus aablihan og balik sa publiko ang maong tourist destination. Kana ang atong sayron sa laing hugna ni ining RTV Presents. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.